Kasabot ka 0.5. 0.5. Wala siya imong now. Gusto ka og mo dool ato na mag-zoom. Di pa umigas zoom na. Sa may Ang wala dako kasi gusto ang naong diha. gamay lang para mura ka og 64 years old. Okay, 65 mga. Kapuang ka man nun nilo. Di ba sorry ang kasi imong mga bata. Oh, ito rin lagi ko. Roda. Daghang salamat aring gi-advance nga cake na ho. Kay karong adlaw god didto migikan sa SLPA. Kay 4th anniversary na mo dito. Unya, mi uli ko dire nang lamba nang nampay pagkahuman. Na nakami kay miton sa kaswapa ni kay mito na, kay mito tanawa. Unya, bikalit lang abot si Biw nga na ay dang cake, gi-surprise ko. Kung pagani ko yung ilis, ijan akong gipicturan. Na ijan da nga pansit, pinalit na okay. Da karipon nga cake nga usaw, na ibi ko gagmay, ang amo ng bahin sa SLPA. Unya, nanguha po ni, naapit plus ka imito. Masaya. Dagang salamat, ina si Jerome, salamat. Salamat ni Jerome, salamat nimo, salamat ni Tuntanan diha. Salamat ko rin Moro Joe kay kay. kasulti, hinaot pa unta nga tagaan pa mo og daghan pa kaayong grasya sa Ginoo. Ayaw mo kalimot pagsimba. Og maura to daghan salamat mga anak. Pasalamat ko sa mama kay isang birthday ron Na advance man. 65 kuno. Mi 1 man ron nag-advance 65. Inig kami 65 man eh. Mo 66 years old. Kaduha kang birthday sa katuig. So mo, This is amazing. it is surprising. Bye-bye. Bye-bye guys.